Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Unsa imo'y kasulti sa desisyon karon sa maltita nimong iyaan, Prana? Supako na ko si Tia Tarsila. Ani ko uban ninyo. Kay ipadayon akong akong pag-eskwela, Miss Gracia. Prana, Importante ang kaybaw o kinaadman. Nga ako sa luntang makatunan. Maong ipadayon gid ako ang pag-eskwela sa college. Dili na siya makapugong panako. unya? Muanhir bagit ko no dinhing imong iyaan aron ko haon ka. Isugra ba kuno kaayo? Ingon pa ni Mami. Na naman ko sa insaktong kabuot, good. Dili naman ko minor nga iyang yanuhon og kuha, Miss Gracia. Sakitan tingali ko kun malayo ka namo ni Mami. Kaysa man na sa matuod nga igsuon ang akong pag-ilhan nimo, Prana. Salamat ha. Maumansab na ang akong gibati, good. Murag igsuon jud ka na akong tinuoray. Nag-uulbay ako sa pagsulti ni Mami Rolaida. Bahin ko no sa giplano ni nang Tarsila. Sige, paabuto na to ang iyang pag-abuto niya din O paminahon ang iyaon niyang mga ipamong. Ongolok oka. Warap ok. Warap oyak oka. Di ako karon ni atubagan sa imong altar. O ako halandong talahuron. Pagayuon ko kanimong bendisyon sa akong mga plano bahin sa maamot kahalad. Gusto kong aris sa akong mga kamot, ngan nga ako mo'y dunay dakong katungod niini. Akong bahal nga talahuron, Diyos, nga mo'y Diyos kayod nga matuod. Pagayuon ko nimong sinyalis, kung timailhan, kung gikahimutan mo bang ako mga plano. Buhata nga ni kanako ang gusto kong mga timailhan. Ngolok oka! Warap oka! Warap oyak oka! Tarsila, nakabati ka ba na ko? Tarsila. Nabalik naman ni noon ang iyang panimuot, Senior Minard. Haid ko. Diyakas na kong sala ining imong gipuyan, Tarsila. Giyal sa kadininipon yung kay. Napangalan ka niyang way panimuot suod sa sikretong lawak, ampuanan. Hinampak. Giyal sa de ko ni mo buktutak Angay kagani untang mga halipay kay gitabang ka. Masuko ka naman hinuon. Dihikap ka sa kong lawas. Naaba di ay alsahon nga di mahikapan ang lawas. Hoy, ugok. Bimahimos ka sa sigayo, no? Abi kay wa man kusmaing panimot? Ha? Pundo? Tarsila. Nagpakita ka lang yun sa imong pagkaway batasan, Tarsila. Kainay malipay ka kay gitabang ka. Nasuko ka na hinuon sa tao nga nakaluwas nimo. Pero gihikap initaw ng akong lawas, Sir Minard. Sinvergüenza! Tubagang ako pakutana. Unsay nahitabo ni mo suod sa sikretong lawak, ampuanan. Sir Minard, gitamparos ko sa espiritu, kalabang talahuron. Kuman ko payo ang kanyang tibailhan kung gusto bang ako mga plano. Mato na ko yung panahinoon ko. Ay, sakit talaga, sir. Makalaong ka nga dili kini makaabot kang Dugjumari. Sensitibo kining maong isyo alang ni Iho Jomari. Busa ato-ato lang kini. Samot na gyud din ang maki. Sir Minard. Og si Tarsila. Ato lang unang panid-an kun mubahar baka na siya sa iyang mga laraw kun moadto sa syudad. Ang panid-an talang kay kanarba si Tarsila. Labihan ni anak kagahi og Gusto niya nga ang iya ragyong pagbuot mao ang matuman. Pagkahilas nga way sama. Mao kinay buaya og kinaiya.
Husto ka gyud, Senyor Minard. Mao ka ng klasiha sa tao ang pinakadili gid nako ganahan punyong. Kanang buaya, liwat sa kongresman ug batasan. Kadili gani mamati og mga ideya gikan sa uban. May ipangutana lang ko nimo punyong. Unsa ka na, Senyor Minard Benavides? Tinuod ba ang pagduda ni Tarsila? Naghikap ka? Nanghikap ka sa iyang lawas punyong. Ala, wa sa taon supremo, uy. Wag yung taon. More pa, more pa. More pa, ha? O sa magidi ay ang lam kayong hinungdan. Anong suko man kayo nimo ka nababayan, ha? Hapon yung. Unsa man gyud ay? Naasar akong sala sa karaang bahay si Sir Minard. Naglingkod ug nangapi. Iisa ko pa ni sa akong puson nga dapit ang mubo na kong shorts nga gisulob. Ningan ani. Gusto na ni. Bantang na kayong busok na kong mga paa. Magpasok-pasok ko sa tungod niya. Pagbalansis lang kong manglimpyo. Ganingin na ako nagsigig pasupaso siyang tungod. Ug siya sa nagsigig pasiplat na ako. Labi na sa akong mubo kay shorts kaya gisulob. Hanay, hinibarog siya. Nanahuman na dahil siya pangapi. Noon saan to siya gayaw-yaw man. Kasukaon o gikabuhi na nagtanaw sa busok kay na kong mga pa. Ipahipos niya tong tasa nga, ha? Katong tasa sa kape, tuwas na kong sala. Kay giluod ko po niyong. Saan sa man sa kape? Itom nga lagom-lagom. Itom ra kayo. Nasubraan pagbutang sa kape. Ngit-ngit pas alkitran. Itom pas anoos. Mura yun ang sinugbang isda nga wa mabali ba? Napagod. Nagsulti ka unta, Senyor Minard. Kaya ato tabutang ano krimer. Tarsila, ikaw di ay maigipasabot ni Senyor Minard. Dili di ay ang iyang kape. Gikabuhi si Sir Minard nga nagtanaw na kong nagpakigol po niyo, no? Ito sa gawas ay nagsigigdigwa kay giluod. Unsa? Karon kay nakakaon naman ka, padre. Busog naman ka. Pag-ilis lang yata ko ni mong mga sinina. Kay bulingon na kayo ng sutana nga yung gisulob, oh. Nagpagita na ko karon sa kong kamatayon. Apal ang kamatayon, layo na ka na ko. Padre Fred. Nidot na yun sa akong kinatibok ang pagkatao, ang tungdo ni Nicodemus. Nicodemus? Gitunglo ka niya ng gingan nga nimog Nicodemus? Padre Ferde Matrignano? Oh, gitunglo ko. Ug maong naingon ako din. Ipapangita niya nako kung asa ko no ang misteryosong gangaan paingon sa mahanaong dapit sa karaang kasaysayan. Ang Tierra del Sol. Unsa? Kikapoy na ko. Kapoy na yung kayo. Gusto na kong pamatay. Ihatag na kanako ang ipangandoy na kong kamatayon. Padre, Diyos lang ang bugtong nasayot. Kung asa kita kutob anong kinabuhi, Padre. Usa, ayaw nagtinguha pa ang imong kamatayon. Pati ako. Maluoy ka. Oh, Sige na. Padre. Pati ako. Dili. Dili ko ka na mabuhat, Padre Ferde. Dili. Oh. Padre. Inulsuli ang tanan nimo mga sa atong Dios nga si Ginoong Hesukristo. Maura ka na ang makapalingkawas nimo gikan ng tunglong nga imong gihisgutan.
Kinsa man ka nang naa sa gate. Di gani bi akong susihon kay tingalig importante kaayo na. Ingrasya? Tarsila, ikaw gini. Kano bang niya ka man sa syudad? Nganong wa bang ko pahibaw ni Sir Minard nga mo anhi ka? Unsa man? Padayunon ko ni mo o dili? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!